Sabi nga G, it's your boy, the real G. Record lang ko ani yung sound mo daot naman niya atong wireless tong mic ani. Yung sponsor natin karon no. Hay, pastilan ako karon diri sa graduation sa pares. Ay na mo kala da kay record lang ko kay na may chance niya akong wireless kung kuan ani. Mic ani. So mo ni karon ay congratulate sa rin ako tanan mga farmers namin graduate aning adlaw no kay ana mo kung pares i-share gyud dito sa imo ang kuan silang group chat kaya namin silang group chat aron managhan ning views yung videohan na i-share nito aron nagkay man aw naghay views na unsa duha ka buok DC na ara siya ang baktin pod kapyot po siyang inahan di mo bulag kanang nasa likod ng bulag-bulag buhok mo na sa Lorenzo buhay bawang kani padung na may ato sa gym kay tuwa man sila mapasok alisod po dito sila mapasok atong basakan. So rana mo diri karon no pagasugod pero daghan sila malunggan na ba ko malunggan nilo tuwa si Drilito nananggot so kamulong pa sila diri picture yun man so magsugod ni siya alas 10 so 9:35 pa man layo para pa 20 minutes left practice ito siya practice kaya sa lakaw ang kolo tarunga prong tugar na to gol atagay na to ron kol graduate naman gid kol ayaw gol. Uy, ayaw pang laptop Christina. Ayaw niyo. Ayaw lingkod. Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines, all the sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Nag-start na sila karon mga Gino yaga kasi kuan yung mga tapuan na si Ginoo Parents, trainees, and proud candidate for graduation. 10:30 Good morning and Mahuman welcome ano, to today's Mahuman nga ni ron affair of mga alauna siguro sa hapon with the theme, Abot Lahat ang Presenso sa Tesla. hindi ko madunggan kung kaila ang speaker ganyan na lang hindi gid siya mubulag siyang inahan Sama sa. lang di ka mubulag mama lang di ka mubulag mama graduate pagka graduate Wala ka magkaan, nasa kanilot. fine Sleep na nga, buwan ba? Loilita Pugas has met guests. Janet Doria Lumantas. Gregorio A. Lumibao.
Teresita Triple Lang. E. Sugo na sila panghatag certificate nila Gino. So akong kinakusgang misis, siya may kinalasan. Roger Barbaneta Why? Calizo. So unya pa may mga alas 10, alauna pa niya makuha yung certificate. Siya may kinalasan. Meanwhile, Na siya. Ano? Yehey! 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 karon murag ingon ni sir nga kailangan adlaw-adlaw matug sa basakan. Apat yun sa tawag ni. Sa basakan na, sa basakan. Hindi niya sa kuha, magkuhan yun mo. Kaya ako, nagdadag ko ng pasalamat. Nagkaroon ng enhancement sa pagkabot sa mga particular sa mga bagong sistema sa pagtanong. Ngayon niya, natin bagong mga makinarya, gano'n dito mo gamit na. Samantalang kung magtanong ta, hindi tawag na kining magbayad pa ng kwan. Andyan, magbayad ng pagtanong, samantalang kung iagid makina, isa na kabayad. So, ako'y nagpasalamat ko kayo. Nagkagay salamat. Walang to, nagkagay salamat. We hope na magpadayon pa kini nga programa para sa uban nga mga mag-uuma nga wala pa na-educate sa saktong pamaagi sa pagpananom ug humay. Ako usab magpasalamatan ang atong halangdon nga mayor sa pagpadala og empleyado sa City Agriculture Office nga nahimong usa sa among resource person sa among training. Ako usab magpasalamatan si Sir Bubong Marcos. His expertise in this field of study nga nakakakon gid me big time. Og labaw sa tanan sa atong makagagahom sa iyang paghatag og higayon kanamo nga makakon bisan pa sa atong giatubang nga krisis karon. And in return sa among nakatunan, kami nga mamag-uuma maningkamot nga ma-upgrade namo ang among pamaagi sa pagpananom sa humay para makaproduce kami og daghan og dekalidad nga produkto sa humay para kanatong tanan. Dili lang gutom, may udto kanatong tanan. Mga kuanis, mga inilagog salamat sa atong mahistro na si Sir Marcos, si Bobong Marcos, na maogyoy nagkuhan sa ato nagtuto sa ato kung saan yun, kung sa angay na itong dapat buhaton sa atong basakayan. Ilabi na usab ni Ma'am Gaga o ni Ma'am Bungabong. Ma'am Gaga, Bungabong, daghang king salamat sa inyong tanan, Ma'am. O maura po niya ako, kay kabalo dyan ko nga ipanggutom no. Mayong buntag kanatong tanan o happy graduates. Gumikan sa ato ang abilidad na maayo nakaita mo dagko na kita mga abot sa atong mga basakan. Basin hindi mo kapalit ang mga tractors nga atong kaugalingon o kanang mga makinarias nga atong magamit niya sa atong pag-uma aron dili na punta maglisod og mayo. Busa diha na lang ako gutom sa kay murag gutom na kayo. Akong balikon walay puas o walay dili matukib sa pulong ako pagpasalamat sa ato ang tanang staff sa ato ang eskwelahan sa Orquita Agro Industrial School nga lagmi tingalin ini mga pila ka buwan, pila ka tuig pagkatawgon ang tingalin ni Sir Orquita State University. Murag ginana ang akong nadunggan. O nga salamat kay kaninyo sa tanang staff sa ato ang eskwelahan dinhi sa WAIS, sa ato mga personnel sa Department of Agriculture, Ma'am Diding, Ma'am Gaga. Ilaban din kanimo sir, Bong. Sa daghang salamat. Mayong utto kanatong tanan. Congratulations kanatong tanan. So, nasulti naman sa atong mga kauban, ganihang ipintutan ko ganihang ay breaktas aha, kay gigutom na eh.
So, ilan ho tason kay alas 12, impunto na yun. Ang oras na to, di pa yung tunaw. Daghang kayo salamat sa nagpasibok na meaning ng mga hearings of my episode. This is what we dream about. But the only question with me now is, do I make you proud? Stronger than I've ever been now. Never be afraid of standing out. But do I make you proud? Down the years it's been a ride, and now I'm sorry I'm all it's not in tonight. And on as we go we seem to fight, but baby that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye.